Kanegosyo, kung tapulan ka, ayaw na lang sulod og negosyo. Dili ni insulto, kundi mao ni ang tinuod. Tanan ta mga negosyante na ay mga pangandoy. Maasinso, kita, mutabang sa pamilya. Pero andam ka ba sa kapalit? Kaya ang negosyo, di lang idea, kundi responsibilidad ni. Adlaw-adlaw na ay problema. Adlaw-adlaw, kinahanglan ka mo desisyon. Adlaw-adlaw, adunay mga pressure. Dili ka pwede nga tamaron kung naa kay bayranan. Ug dili ka pwede pod nga muhunong kung naay nagsalig nimo. Ang tinuod, dili ka kulang sa damgo, kulang ka sa consistency. Kanegosyo, gusto ka dayon og resulta, pero dili ka ganahan sa balik-balik na trabaho. Ang kalampusan sa negosyo, dili sa pinakamaayo, kundili sa dili ka muhunong bisag kapoy na ka. Busa kung seryoso ka kanegosyo, himuag batasan ang kugi ug padayon bisan lisod, kay sa katapusan kanegosyo mudaog gyud tong negosyante nga consistent ug dili muhunong ug kugihan siya.